Jeremias 46. Ang Ginoo misulti kanako bahin sa kanasuran og kini mao ang iyang giingon mahitungod sa Ehipto. Bahin kini sa kasundaluhan ni Paraon Neco, ang hari sa Ehipto nga gibuntog ni Nabucodonosor nga hari sa Babylonia didto sa Carchemish duol sa suba sa Euphrates sa ikaapat nga tuig nga si Joachim nga anak ni Josias mo'y hari sa Juda. Andama ang inyong mga taming ug asdang kamo sa panggubatan. Andama ang inyong mga kabayo ug kabay ikini. Paglumbay kamo ug isulob ang inyong helmet. Baira ang inyong mga bangkaw ug isulob ang inyong mga panalipod sa lawas. Apan unsa may akong nakita, nangutana ang Ginoo. Nanibog sila tungod sa kahadlok, ug sa walay lingi-lingi nanagan sila sa hilabihang kakusog tungod sa kalisang. Apan dili gihapon makaikyas bisan kadtong kusog mudagan, kay mga dagma sila didto sa amihanan lapin sa suba sa Euphrates. Kinsa ba kining mitubo sama sa Nilo, daw suba nga misanap sa mga tampi niini? Kini mao ang Ehipto nga mitubo sama sa Nilo, daw suba nga misanap sa mga tampi niini. Ang Ehipto miingon, mutubo ako og sanapan ko ang tibuok kalibutan ug laglagon ang mga syudad ug ang mga lumulupyo niini. Padagana na ang mga kabayo ug ang mga karwahe. Ipadala na ang mga sundalo nga gikan sa Ethiopia ug sa Put nga magdalag mga taming ug mga sundalo gikan sa Lud nga hanas mamana. Mao na kini ang adlaw sa Ginoong Dios nga labing gamhanan. Manimalos siya karon ug silutan niya ang iyang mga kaaway. Kanon sila sa iyang espada tungod hangtod nga mabusog kini ug imnon ang ilang dugo hangtod nga matagbaw kini. Karong adlaw ihalad sa makagagahom ang iyang mga pinatay didto sa amihanan duol sa suba sa Euphrates. Katawhan sa Ehipto, pangadto kamo sa Gilead og pangita og ikatambal ninyo, kay wala magpulos ang inyong mga tambal ug walay makaayo kaninyo. Nakabalita ang kanasuran bahin sa inyong kahimtang nga makauulaw, ang tanan nakabati sa inyong paghilak. Ang usa ka sundalo na dasmag sa laing sundalo, ug silang duha nangatumba sa yuta. Ang Ginoo misulti kanako sa diha nga ang Ehipto gisulong ni Nabucodonosor nga hari sa Babylonia. Ingna ang kalungsuran sa Ehipto, ang Migdol, ang Memphis ug ang Tapanhes. Pangandam kamo pagpanalipod sa inyong kaugalingon kay ang tanan ninyong kabtangan mga laglag sa gubat. Nganong napukan man si Apis, ang gamhanan ninyong Diyos-Diyos? Kay gihampak man siya sa Ginoo. Nangaluka pa o nangapukan ang inyong kasundaluhan o nag-ingnanay sila. Pagdali kamo, manguli kita ngadto sa atong katawhan, aron makaikyas kita sa espada sa kaaway. Tawga nga sabaan o hambugiro nga napakyas sa iyang higayon, ang paraon sa Ehipto. Ako ang Ginoo nga labing gamhanan, mao ang hari, ang buhing Diyos. Ingon nga gidungawan sa bukid sa Tabor ang ubang kabukiran, og habog kaayo ang bukid sa Carmel nga duol sa dagat. Mauusab unya ang kusog ni adtong musulong kaninyo.
katawhan sa Ehipto pangandam kay pamihagon kamo. Ang Memphis himuong daw deserto, usa ka dapit nga wala nay magpuyo. Ang Ehipto sama sa tambok nga baka nga gipaak og langaw, nga malala gikan sa amihanan. Bisan ang iyang mga sinuhulang sundalo nahisama sa mga nating baka nga walay nahimo. Wala sila mobarog o makig-away kundili nanagan hinuon, kay miabot naman ang adlaw sa ilang kapildihan, ang panahon sa ilang kalaglagan. Sa dihang nagsingabot na ang kasundaluhan sa kaaway, misibog ang Ehipto sama sa halas. Panigbas nila siya, ginamit ang mga atsa, daw mga tao nga nagputol og kahoy, og nagpuril og baga nga kalasangan. Dili maihap ang ilang kasundaluhan, labaw pa sila kadaghan kay sa mga dulon. Naulawan ang katawhan sa Ehipto, kay nabuntog man sila sa taga-amihanan. Ako ang Ginoo mao ang nagsulti niini. Ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios sa Israel miingon, silutan ko si Amon, ang Diyos sa Tebes. Lakip ang Ehipto ug ang iyang mga Diyos ug ang iyang mga hari. Silutan ko usab ang hari sa Ehipto ug ang tanan nga misalig kaniya. Itugyan ko sila ngadto sa buot mo patay kanila ngadto kang Nabucodonosor nga hari sa Babylonia o sa iyang kasundaluhan. Apan moabot ra ang adlaw nga may mga tawo na usab nga mopuyo sa Ehipto. Ako ang Ginoo mo'y nagsulti niini. Ayaw kahadlok mga kaliwat sa akong sulugoon nga si Jacob. Katawhan sa Israel, ayaw kamo kalisang. Luwason ko kamo gikan ni anang layong yuta diin kamo gipamihag karon. Mamauli kamo og magpuyo nga malinawon, mahilayo na kamo sa kuyaw, ug wala nay makapalisang kaninyo. Ayaw kahadlok mga kaliwat sa akong sulugoon nga si Jacob, kay ako nag-uban kaninyo. Laglagon ko ang tanang kanasuran diin ko kamo patibulaaga apan kamo dili ko laglagon. Hinuon, kastiguhon ko gayud kamo apan makiangayon ako inigsilot ko kaninyo. Ako ang Ginoo ang nagsulti niini.